Hello guys. Mayang gabi pagdagkot day og katul nak. Pagdagkot day katul kay lamok. Magkuan di ay mi guys, manakop meron og manok guys nga mong ihawon. Kay di man gud na sila madakpan og kuan adlaw pa. Amo ron dakpon nga gabi na. Aros Chiro. Si Chiro. Layo ra gikot na si Chiro. Oh. Tuwa dito. Nakop mig manok. Tara ta, dali na. Nara kong partner guys. Nara kong partner. Partner sa kuan ron. Partner sa kuan manakop og manok. Among ihawon guys kay lami man gud nga nang Bisaya nga manok ihawon ba. Sige lang pangawat manok ba. Oh, ana okay bali ikaw na pud dagko kon sa kuan suga. Suga ay na pud ko daw dere. Dag. Hi, puting katawa pero wala maon ang kamera. Naunsa na noon ay. Okay na daka na. Bi ambi ako dagkot bi iko dagkop. Bi ambi suga bi. Ay maning lubi, namli mga lubi daghan o laban to ha, tag lubi. Ang mari Ha? Ang dayo diri manok nato og iyon. Ano itong dakpon? Hala isa ra lagi. Ito kami sabi ni dakamang damang. Ano na wala lagi ang isa. Asa pila din ikabuok? Duha man ni sila. Para mga manok guys. Na. Ito dumaga kisa man na. Oo. Say dumaga nga Ano ba, pisan oh? man. Asa ba? Kung taplin wat office and dito. Ano na lang ni pila din sila kabuok tulo. Hindi. Ano? Ha? Pila din kabuok tanan. Kuan ni siya na pa man itulo. Di man ni ato kunin puti. Wala ta dako. Ay gamay man na eh. Ana siya unta. Wala asa dito na naunhan na ta. Ana wala ikauli. Ito. Maingan si Unding ma. Yang paulian daw. Ang kaya naman. Wala. Alam mas chirugod. Asam di ka ha. Ang pan-ani. Wala sa na siya. Hey guys, asa kaya mong dakpon ani guys. Oh, ikaw ani ka dakop kay ako dakop. Unya na ako rin dako. Kaning kaawain puti oh. Ayaw ra siya ispati kay makakita man siya. Oo, sige na pag na ra. Ayaw ra. Amo din pagngon ang suga guys kay. Na may puti. Atong ihang puti ka ang kaning kaaway. Ayaw ko na eh. Naman. Ano? Dapat wala na lang na wala lagi hapon ka. Dili na mo dagkutan sila guys kay kuan man kanana ang basig mulupad. Ayaw di ka koy dako. Hawa di dro. Biski. Hawa di. Dali. Dili ta dro kay. Kami na lang magkuan guys suga. Kita. Dadak pa na. Sabi sa itong dagkutan. Atong. Sa kaaway. Ha? Tesa. Nadakpa na gyud guys, nakadakop na gyud ni guys. Oh. Palaka. Bugat na. Palaka. Kasi gahi na na. Tutoy. Tama na isa. Kat duhaon na ta. Uy, wala isulin. Dawa nang pud isulin di ay wa na manghaba. Diri ato. O kana dakpa na. Sa man na gamay pa po na. Sayang man. Manuka niya ay parang kaning Antay na. unggoy na manuka. Ta. Ang isa ba? Asam na nato na ikuan Happy ta. New Year na guys. Dikit ang lubot. Ay pasagod ang ko na siya dadi. Ganito We sagod. speak. We speak up. Nadako. Ito naglumlum ka isa. Tutoy ka. Asam ding isa ka ani ka manok. Lupad mo itong isang dito. Siya na ako. Kami na di mo ko. Asa man dito siya itlog ko ang isa. Sura. Asam nato ni ibutang? Sila bitin dito. Asa nato ni ibutang? Kuya bang kambraso ni mo. Asa nato Ay, siya ibutang? tuk. Wala dito naglumlum dito. Ngit kaayo guys, ngit. Ha? Wala maglumlum dito. Isa ka man na. Ay, naamang ko'y mag-adto-adto dito sa amo ah. Mahimungaan og sunoy. Ang balaka. Pasang mga manok dito. Damot eh. Nawa mga manok dito. Ang tuara mo siguro to.
guys. Na di na ikuan, na bukag diha. Okay. Hello mga istro. Na bukag. Diha ra na to ikuan. Lalom. Ayo diris gawas. Diha ra ni atong butangag bato. Paguliti sa. Ay. Bidig ko tiko diri. Uy, tutoy. Duha na lang. Katuganing kuan. Katuganing talinga. Ako man day. Oh, naro. Ano na? Bisa. Bisa suga. Please, bisa suga mga pilihog. Tempo sa po ako pagbato. Bisa makabuhi na di ron. Ano di itong bato? Ito itong bato. Nana po lagi lubi oh. Ay, magbutong ta na oh. Dali na lagi nang hawag ang uban. Di isira, pwede naman siya di isira. Asa ka to nagkuan ba? Adi na sa buwan no. Wait, adi nila. Bisod magud ko makaatiman sa manok eh, kaya di naman ako makuan. Labi na og magsig ulan, di na ako katabok diri. Ang duol dito sa balay maihaw, makaon. Eh sila dito sa lubuta, bi ako bikig gamit ako makagbukton. Kuot ba din yan? Adi man din makuot. Dito Adi man makuot. Ay, asa man napiti kuot? bebe ako be. Na dili may kakuot Iri guys. sabat dro. Naman ma. Amo sang gitabunan og bukag dito guys, ilalom guys kay. Sorry ma. Wala nasulag imi kamot. Gamay ri og. Dako gid ay ko gamot buyag. Kani bang mga lubi? Tulong may nga wala. Asa ka itong isa ay. Wala na siya. Tulong na sila kabuok. Aba sige. Hindi ako kung papag-atay sa iyo. Basin po. Manguli na mi guys. Manaman mig dakop niya. Amo na tong is. Gihipo sa namo guys kay. Gihipo sa namo kay kuan. Ugma pa man to namo ihaw. Amo sa tong paitihon og daghan ba para ang ilang kinaon. Huwag kasi kaon Mga tayo. Watoy. Kasi pagkaunan. Watoy kaon kayo? Oo. Pero sa nang buka ka. Wala ko dirigon. May anak ba? Ay mo. Kaya lang ko siya. Wala na itong kuan. Hi. O niya, ato na ko sa mo ang kuan. Bye-bye. Hindi na ko. Hindi na ko guys. Saba kay nairo guys. Kita gaya na sila mga nagtakaw-takaw na. Saba. Tukoy. Ang tukoy-tukoy na ako.